Yo, what's up? Alan Sanity is back. I don't know unsa ako yung upload diri sa akong YouTube channel, guys. Honestly. Maybe introduction na ako gamay. Ako si Allen. Unsa ano ko pag-introduce akong self, oy. Ako si Allen, taga Cebu. Pero na ako sa Australia karon. I've been living here in Australia for 5 years na. Niabot ko diri year 2020 gamit ang student visa. Ang student visa kay 2 years man yang validity. Tapos, pag kuman ako kuha og student visa, nagkuha ko graduate visa. Kani graduate naman ko sa ako ang pagka-student. 2 years po. Nya katong pag student visa na ako ang what do you call this? Ako ang eskwelahan kay culinary. Kuan siya, luto-luto siya ba? Pero the weird thing is nakahuman ako og eskwela og culinary sa Cebu sa una. Nag-eskwela ko sugod og culinary I think 2016 man siguro. 2 years po to basta kay paghuman ako og eskwela og culinary before me mahuman og eskwela og culinary need man nga kanang mag-OJT ba? Murag thesis ingana ako na hay. So, eskwela ko og culinary 2016, ni-graduate ko I guess 2018 siguro. Before ko ni-graduate nag-OJT ko og 6 months. Pila na 1,000 hours? I don't know pila na. Nag-OJT ko dito sa Radisson Blue, Cebu. Diya sa SM, kilid sa SM City sa Cebu. Pag human ako graduate sa culinary sa Cebu, swerte kayo kay naay niadto sa mo ang eskwelahan nga kanang tawagan niya ay agency ba, travel agency. Anya, ang ilahang kuan offer is moadto mi sa Amerika. So swerte kayo kay nakuha ta sa kuan sponsor. Nato ko Amerika, nato ko sa Colorado, bugnaw kayo nag-snow dito. Mo to first time na ako nga ni abroad. Nya daghang kang stories about na nya after sa ako 1 year naman ang visa sa Amerika, J1 visa, exchange student visa, if yun na search sa Google. Pag human nato is ni uli ko nya I don't know kung saan na laing buhaton. So, ni dool bugo sa agency balik. Ana sila nga, bas ni ganahan ka mag-Australia. Kanya mag-student visa na bugo balik. Nya mag-eskwela na po culinary balik. So, nahuman ako eskwela og culinary sa Cebu. Nya nakahuman po og eskwela og culinary diri sa Australia. Pero before ana, tanan is pag-graduate na ko og high school, ni eskwela ko og college sa University of Cebu, Mechanical Engineering. Niundang ko, kaya wa man ko ganahi. Wa ko ganahin niya mo to nga di unda ang alin nagtambay ang alin nya karon I am here in Australia 5 years na. So imagine ni eskwela ko og mechanical engineering na ni undang unya ni eskwela og culinary unya naabot sa Amerika. Paghuman sa Amerika ni uli og Philippines unya nianhi diri sa Australia nya karon 5 years na ko diri sa Australia. So mo na siya ako ang story nga dinalian ra gud kanang diretso-diretso ra siya ba? Ana ra siya ba? I wanna make content about it. I guess magsugod siguro ko when ako magsugod siguro from my college days. Kaya wala may kuan kayo akong high school. Di mo kasi ingon yung kanang grabe nga moments ako ang life. So I guess magsugod ko sa college siguro. Anya, during a video, wala lang. Mura na siyang introduction sa ako ang contents nga mga upcoming videos or like mga, ako yung mga ipang-upload. Wala ko script, like diretso-diretso ra ni tanan. Ang ako rin gitanaw isang ako ang kanang audio nga nag-record. Ang problema lang jud sa nga nga content kanang podcast style kanang nga content is dili siya mugana sa mga tao nga short ra kayo attention span. And then I started listening to some podcasts. Dugin ako mamino og podcast, ganahan jud ko og podcast nga form kay imo ko na siyang paminahon gani. Nya pwede ka makabuhat og other stuff. Like maghugas ka og plato, pwede ra ka if naka headset, naka earpods or naka ka ng wired nga earphones, i-play ra nimo siya good nya magbuhat ka og other stuff nga na or either mag-edit ko. Maminaw ko podcast sa ako ang mura siya ganang background music ra siya ba. And then sometimes, pampatulog po na ako ang mga podcast, mga long form videos, ganyan. Ganahan ko video nga kanang 1 hour, nga kanang makatulog jud ko. Whenever mag-travel ko og bus, ganahan ko maminaw og podcast. Whenever muli ko og Philippines, kanang flight from Brisbane to the Philippines, 9 hours. So, mag-download ko og daghan kayong podcast daan. And yeah, paminahon na ako sila. Which is very nice. So, kani siya nga
content idea na ako nga bagong idea daghan man kuan gikan sa ako ang Facebook ba nga katong ni-upload ko og video nga muna ni siya nga end of an era guys like dili na ako maghimog Dota videos dili na ako maghimo kanang mga videos nga kanang grabe kayo ka edit gani nga intensive kayo imong i-edit ganahan ako maghimo nga magstorya ako magingani ako mag-share ako sa akong mga motivational kuan advice kuno mga life experiences siguro nga ako ang ma-share nga ma-inspire inspirational whatever someone nga ni eskwela o engineering nga ni undang ni tambay gani kanang mga panahon nga nagtambay ka ni masuya gani ka sa uban like feel nimo nga nabiyaan na ka sa panahon ba like sila grabihan na nila like hapit na sila mo-graduate hapit na mahuman ang ilahang kuan course ang uban is like grabe na kayo ang status nila sa ilahang life mapalit na nila na sila kwarta uban na sila sweldo mapalit na sila nice nga mga iPhone dara makapalit na sila mga ganahan nila niya ako atong panahon is like tambay gani ko kaan ako ba sa may akong buhaton na ni sunod yun sa may akong like mo ko nahuman na niya kasagaran ra ba if mangita kag trabaho it's like college graduate dapat college graduate ka dapat mo ni mong bachelor whatever like mo ni mong degree nga na ba sa may akong trabaho ana if tambay ko if magtrabaho ra ba kag kanang dili gani kanang kabantay mo anang society or imong mga family members imong mga auntie nga ilang ganahan nimo is like kanang grabe kang profession ba like doctor engineer kana may nga na ba architect whatever unsa ba na dara mo ni ganahan nila kay gabi ako anak kay doktor na ako anak engineer na ako anak kay police ako is tambay ako anak si Alin tambay nga na ba so mo jud ba ang pressure nga dapat mo jud nimo ang buhaton mo jud nimong buhaton nya ko tong pagtambay na ako ni unda ko eskwela sila ko sa may akong buhaton ani ay nga pagtanaw na ko sa akong kaugalingon is mura ra jud ko mura ko disappointment ba like palamunin nga kanang pabigat so wala lang ganahan lang ko mag-share na nga mo na ako nagian nya mo na ang ako ang mo na ni ako ang sitwasyon karon like nana ko sa kanang nice nga place sa akong life like mo manggoy kanang wala manggoy libro nga imo ganing basahon or kanang YouTube tutorials nga imong tanawon para ma-inspire ka ba nga na ba kay ang ubang tao is lahi jud gani sila kay na sa likuan dato na sila daan kwartaan na sila daan like mura ganing okay rag mahagbong ang kadra okay rag di ka mo padayon og eskwela dara kay dato naman pud mo daan di ka dili grabe mo ang pressure nimo ba pero naay uban nga kanang samot na ako ang magulang sa amo ang family mura ganig naan ako nakasalalay ang tanan undang ba jud ko like so I don't know asa ko padong ani ako ang journey pero ako ang goal is gusto ko nga permanent resident diri sa Australia gusto ko nga ma-citizen diri kay nice mo diri once maka-live na ka og another country ma-realize nimo nga luoy kayo ang Philippines grabe ang corruption grabe ang mga I don't know like mga blind ra kayo ang mga people unya once nga maka-live na ka og another country makita nimo nga ano nga ni sila pero ang Philippines kay dili makaana ka ba hopefully magsugod ako upload sa akong mga life experiences akong mga good and bad nga maka-inspire ninyo like for example ako i-share nga bad at least ba makaana mo ba nga dili na ako nabuhaton kay mao ni ang nahitabo ni Allen katong pagbuhat niya or nga na gani or if na ako'y good nga share it's like induta ana duloy kay mo jud nang gibuhat nga na ba being an OFW or like being lost sa imong life wala kay baon sa imong buhaton nimo si sunod so I think mo na siya ako ang ganahan nga mga contents nga buhaton ako uyab LDR man mi long distance relationship man mi ako yung gamiton nga pangkatulog guys like kanang dukao na jud kay siya kanang ikapoy na jud kay siya is like muana ra na siya nga babe pag storya good para makatulog ko or kanang something nga kanang pagbasa og something para makatulog ko kaya ako yang gibuhat ako yang gihimo nga kanang pangkatulog bisag unsa ra gud nga pagbasa dara gud magtanaw ko mga article mga news dara sa manggawas niya basahon ra nako niya eventually makatulog ra siya sa akong tingog
What kay baw? Basig mo gana ko na ninyo, guys. Anyways, welcome to Alin Sanity's YouTube channel. My first episode is gonna be college life. Ganong niundang ko. Kung sa'y reason ganong niundang ko. Unya, unsay result atong pag-undang nako. You know, so diha sa ta, guys. See you. I don't know sa ni pag-end.